Nahumana ang gihimong investigasyon sa Mandawi City Legal Office ni atong laing duha ka mga empleyado sa City Treasurer's Office nga giingong mibulsa ug kwarta. Niko, unsay resulta sa maong pakisusi? Ses gitaktak sa trabaho kining duha ka mga empleyado nga nasakpan nga dunay gihimong binuang pinaagi sa nakuha sa ilang CCTV. Immediate termination sa duha ka mga job order employees sa City Treasurer's Office. Kini ang rekomendasyon sa City Legal Office nga ilang gi-forward ngadto sa buhatan sa mayor. Karong si manahalang gipatuman kini sa dakbayan ug isunod sab ang pagpasaka og kaso batok kanila. Ang maong mga empleyado giingong nanguha og kwarta. Gisulod sa bag ang usa, samta ang lain pa gisulod sa bulsa. Nasakpan sa CCTV. Di sad sila pwedeng makadinay kana may CCTV ko videos, siguro pa sila magtuo nga naa day o functional day ang mga CCTV camera sa mga opisina sa City Hall. Mo nay wala nila nabawi. Di sila aware kay. Tingali nagtuo silang guba. Napuntay investigate mga 3 weeks ago. But katotong mamatog sa opisina, magduwa ra og kuan ana ba. But dakog tabang ning CCTV sa mga offices. 280,000 pesos ug 10,000 pesos. Kining nasuta nga kwarta nga nakuha sa duha ka empleyado nga nagamit kuno sa personal nga katuyuan. Misaad sila nga ibalik ang kwarta. Duna pay nadiskubrian ang syudad nga tampering sa resibo ug records maong ila kining tan-awon. Ang payment order, example payment order sa city planning, bayranan na ni 100,000, ikabot diri uspon ang resibo. Mga pagamyan. Dayon ang physical nga resibo iyang usbon. Ang difference mabulsa niya. So kung i-base ra nimo sa hard copy o sa system, murag walay kuwang. Kahinumduman, may laing empleyado sab sa CTO usa ka cash clerk nga bag-uhay ra gipa-dismiss sa trabaho human mamatud-i nga nakadispalko og kapin 3 million pesos. Wala makuha og habig ang mga nalambigit nga wala na mag-report sa City Hall. Ses gawas ni ini gisaad sa City Hall nga mohimo sila og mas lawong pagyud nga investigasyon ug gani mo imbitar pa sab ni sila og pagpahimo og audit sa mga opisina aron matukib gyud kining maong problema kabahin sa naasoy nga mga empleyado. Gisaad nila sa syudad nga tutukan kining maong issue sanglit importante kaayo mahinungdanon kini kay kwarta sa gobyerno ug kwarta sa katawhan ang nalambigit. Ses, dagang salamat, Nico Sereno.